ganun na siya. Isaiah 41. Ang hagit sa Ginoo ngadto sa mini nga mga Diyos. Ang Ginoo, ang hari sa Israel, nag-ingon niini, mga Diyos sa kanasuran, ipasaka ang inyong sumbong, ipadayag ang inyong kamatuoran. Panuol kamo, sugindi kami sa mga butang nangagi, o sultihi kami unsay nga hitabo sa umaabot, kun unsa kini. Aron na sa ila namo kung mahitabo na kini. Sultihi kami unsay mahitabo sa umaabo. Aron makailag kami nga mga Diyos di ay kami. Pagbuhat kamo makaayo o makadaot sa Hinuon. Aron mutuo kami o malisan, wala kamo'y hinungdan o walay kapustanan ang inyong binuhatan. O angay kasilagan ang simba kaninyo. Napili akong tao, gikan sa sidakan, o paniun ko siya, gikan sa amihanan, tamak-tamakan niya ang mga hari, ingon o lapok lamang. Sama sa himuon, sa magkukulon, inig tamak-tamak niya sa yuta nga kulonon. Kinsa kaninyo ang ipahayag niini, sukad gayod sa sinugdan, aron kami masayod, o sa wala pa magsugod ang kapanahunan. Aron ingon kami, husto siya, apan wala gayoy usa kaninyo nga nakatug-an kanamo bahin niini. Ako ang Ginoo maoy unang nagpahayag niini ngadto sa Sion. Ug ipadala ko sa Jerusalem ang usa ka tigmantala sa maayong balita. Sa dihang nagpakisayod ako sa mga Diyos, walay nakatubag sa akong pangutana. Walay pulos silang tanan o walay mahimo ang ilang mga Diyos-Diyos, kuyang o walay gahong. Isaiah 42. Ang alagad sa Ginoo, ang Ginoo ingon, tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan akong pinili. Ugi kahimutan nako pag-ayo, gihatagan ko siya gahom. Hatagan niya gustisya ang kanasuran, dili mo siya, pusinggit ni tumutuwaw,
may maghimo siyang mas mabang pagkipulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang o magkinabangon sa mga timawa. Ipatungan gayod niya ang hustisya, dili gayod siya mulong na ni maduya, hangtod na mapatunay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Kung ang kapuluan magpaabot sa iyang balaon. Mao kini ang giingon sa Diyos, ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa kalangitan o nagkikiyad niini. Siya mao'y nag-umol sa kalibutan o sa mga buta nga anaa niini. Siya mao'y naghatag gininhawa sa katawhan o kinabuhi sa tanang binuha. O karon ang Ginoong Diyos, nag-ingon sa iyang lusolo buon. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. O gimuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran aron pagpabuka sa mata sa mga tuta. O pagpagawa sa mga binilanggo sa mangit-ngit nga bilangguan. Ako mao ang Ginoo, kana ang ako ngadan. Dili ko gayon ihatag kang bisan kinsa ang akong himaya ni ang akong dungog ngadto sa mga Diyos-Diyos. Ang akong gitagna kaniadto nahitabo na karon o napahayag ko karon ang bag-ong mga butang bisag wala pa kini mahitabo. Awit sa pagdayeg. Pag-awit o bag-ong awit ngadto sa Ginoo, ug dayga siya o kalibutan, dayga siya o mga kasakayanon, dayga siya tanang binuhat sa kadagatan, pag-awit kamu o kapuluan, pasinggita sa pagdayeg ang kamingawan o mga syudad, dayga siya, mga mulupyo sa kidat, paawitan nga manipayon ang mga mulupyo sa sila, pasinggita sila sa kagipay dito sa tumoy sa kabukiran. Padayiga o pamahimayaa sa Ginoo, sila nga nagpuyo sa kalayo nga kayutaan. Nakig-away ang Ginoo ingon sa sundalo, sama sa usa ka bayani, nga namumot pag-ayo. Mimando siya sa pagsulong o nagmandaugon siya sa iyang mga kaaway. Bisaad ang Diyos pagtabang sa iyang katawhan. Ang Diyos miingon, nagpailob ako sa dungeng panahon, nagpakahilong o gipugnan ko ang akong kaugalingon apan karungsinggit ako sama sa usa ka babae nga nagbati nga nagmag-abot ang ginhawa. Lumpagon ko ang kabukiran o kabunturan o palayaon ang mga salbot o kakahayupan o himuon kong disyerto ang kasubaan o pahubson ang mga linaw. Tultulan ko ang mga buta sa dalan nga wala nila agi ay. Himuon kong kahayag ang ilang kangit-ngit o patagon ang mga gansang-gansangon nga mga dapit nga ilang pagdalaktan. O tumanon ko gayod kini. Managan o kaulawan ang musalig sa mga Diyos-Diyos. O ang inong sa tinunaw nga mga larawan, kamu mauy ang mga Diyos. Wala makakaton ang Israel. Ang Ginoong ingon, pamati kamong mga bungol, ug tan-aw kamong mga buta. Kinsa ingon kabuta sa akong alagad, ug ingon kabungol sa akong sinugo. Daghan kamong nakita, apan dili kamo mutuman ini, makadungog kamo, apan dili kamo mamati. Ang Ginoong Diyos buot muluwas, ipatigbabaw niya ang iyang mga balaod o mga pagtulunan. O gusto siya na tumanon ang iyang sugo sa iyang katawhan. Apan ang iyang katawhan, gitulisan o gikawatan silang tanan na hulong sa gahong o itambog diha sa mga bilangguan. Nahimo silang natukbunon na wala gayoy makaluwas. Inagaw na walay muingon, iuli ka na. Kinsa kaninyo ang mamati niini? Kung magtagad sukad karon, kinsay nagtugyan sa Ismael ng ato sa mga kawatan, dili ba ang ginuuman? Ang atong nasad ang kansang balaod wala nato tumana. Busa di pahamtang ka nato sa Ginoo ang iyang kasuko, kung ang iyang kangilngig sa gubat. Nakasunog kini ka nato, apan wala kita mo at tagam, napaig kita, apan wala kita makakatunggikan ini.
Isaías 41:42. Sa matamison nga takna, sa matamison nga takna, kanimo na pangilaba ang tanang makasasala. Ikaw lamang ang dalang pag-inuula mong malaan. Luwasa ka, ni Jesus, hinging kalibot ang mapitos. Sa matamison nga takna, sa matamison nga takna, nagampo ka ni kanimo, umaluloy ong Ginoo. Labing amahanan o makagagawa ng mga Diyos, tag-iya ikaw sa mong kinabuhi. Aniya kami, nagipiko sa mong mga tuod. Aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamayag ka na mo sa paghatag di kayo. Nasa timog gabi, nahidangat kami, inindapit sa sayong kabuntago. Samtang kami amahan, magasugod sa mga inadlaw na panilabuhi, una sa tanang. Panghinaot kami ang barang espiritu, makaiguban ka na makaroon. Aron kini, mong imagahatag dugang kaligon sa mong pagtuo. Panalingin ay kaming tanan, siguli mong panimalay. Iway mo kami kanunay sa matang sa meditasyon, ikrasya. Kaiguna kami, bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa mga kinabuhi, makabarog kami Ginoong malingon. Tabangi kami Ginoong, biyahe kami sa espiritu sa kamatuoran. Kaya wala kami mahimo sa mong kaglihon amahan kung wala ikaw. Busa ang mong ipangayo o ginatugyan kanimu kinintahan. Sa ngala ni Kristo Jesus, may bugtong presulalang mong
Ama na mo, anak sa mga langit, daigon ang iyong mga alam. Mabot ka na mo, ngayon halika. O matuman ay iyong pagbuot, tinisiyo tangon sa langit. Ang kalano na mo sa matag-adlaw, iyatag ka na mo, ngayon mga alam. O pasailuwa kami sa mong masala, sama sa pagpasailo sa nakasala ka na mo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwas na kami sa kadawutan. Kay imo ginharian, ang gawong gimaya, hangtod sa kantura. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us. And grant us thy peace. Amen. Christian.